Hello mga kayoks, welcome back to my YouTube channel and happy new year kining tanan no. Dugay nagi kung wala ka vlog. Nagkang problema sa kinabuhi o karon nakalugar ta, hindi mag-vlog ta. As you can see guys, gwapo gihapon ta no. Charing. Anyways, na ako i-share o isolve din ba guys kanang dagan ng utanan ako ba nga trabaho pa ba daw ko or mas eskwela pa ba daw ko. And then syempre akong tubag is dili sa kay napabi ako giyatiman na inahan na kasakit pa. Isod kay biya mama guys nga wala pa katindog ba. Phone guys nga kalugar ta o maayaw ko mama. Matrabaho ta. Apil gina sa akong plano guys. Part na sa plano mo eskwela or trabaho. So as you can see, nagan kitag bulingaw no. Napas taas. Ug karon guys, pakiton ta mo sa mong pit diri sa mong probinsya no. Mao ni kuan kanang tangkalan sa pati. Naipati diya guys oh, kasalag ng itlog. Ug dire guys, mo ni tangkalan sa mga pato. Kana nga tangkal guys, pati gyapon na. Then mo na mong baktil. Ug karon guys, ako sa 5 na herbal sa mama. Actually guys, kani nga herbal is kanang kape siya. Makatambal sa cancer o makalibang siya ba. Okay. Loy, alisa Loy. Alisa. Na high vlog. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. Kita. Hi vlog. Hi vlog. It's me, Yokai Ryan Bag. Nah. Ano mo baba? Nag-atuog babawag mukha si Papa. I do. Daw. Kanta daw twinkle twinkle. Twinkle, little star, how I wonder what you are. Up at the moon and the sky. Twinkle, twinkle, little ship, sing why won't you sing with me? Katong isa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, W, X, Y, and Z. Now my ABC, sing why might you sing with me? Kagi kag bula. Lulo ni mo? Ay, lulo ay. Nagbuka pa tong lubi. Ta. Aman ta. Ay, day. Tagbula ni Lulu. I do. Yes, I do. Ina lang, busy mo kasi Lulu. Pinalulo na bula lo. May bola, Lala. Ha? Kaon pa ko bola. Araw bula, ala bula. Ako
kong bula. Tagay daw kong bula. Mangatag kag bula. Ha? Naglet na dara, lolo. Sige. Bula. Wala. Bula. Eh, kana daw bula be. Lami ang bula, lami. Tagay daw ko. Di ara ka? Ha? Suot ang pain. Ta, ito na ta. Sige ay, madto na ko ni Lola kasi Lola ra isa. Lagi mo nang giinom kape Lola. Wala eh. Oh, pag ikakaurot si mong bula. Buwan na imong bula be. Alan, sirit. Wala. Traffic. Tamis. Kami no. No, gamay ng kapilula din na kayo ng lula. Ilak si Lola. Ilak si Lola. Ilak. Dano kape, oh? Ganahan. Ganahan ka no? Ayaw na ay. Wala na kalula. And that's all for today's mga kayoks.